This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsuon mayong buntag kaninyong tanan. Aniyan usab si Pastor Ginny Limbag makig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan nga mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanang tawo masayon sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan, higala ko og magsuon sa kanginan nga namati karon. May buntag sa atong maaptik ug enthusiastic, madasigon ug malipayon nga nagapangalagad si Ginoo ang chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon, uban usab siyang kapikas kinabuhi ug ingumsab silang bunga sa pagminalay. Good morning kaniyong tanan diha, Pastor Sam. Og tanan nga mga Kristiyano ang gihandol ni Pastor Sam diha sa Lindaban. Good morning mga Lindaban. Binigyan sa mga Kristiyano nga gihandol ni Pastor Sam sa Lindaban Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan, higala ko migson, no? Salamat sa Ginoo, God, the like and good ang Ginoo. Good morning usab sa atong mga kaigsoon na galaan na mati diha sa Libuna. Tanan na mati diha, good morning kang tanan. Good morning kang kanhi Gobernador Alex Kalingasan. Uban kang Ma'am Ilya. Og imsab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan diha, Gob. Good morning usab kang Mio Totom. Og sa tanan nga naa sa iyang panimalay karon uban kang Doktora Kalingasan, Mayor Kalingasan, good morning kaninyong tanan. Higala ko may no? Salamat sa Ginoo. Good morning sa tanan nga mga Kristiyanon diha sa Poblasyon Libuna Bukidnon. Good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa mga Kristiyanon nga gihandol ni Pastor Russell Tabiki sa diha sa Libuna Poblasyon. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa mga Kristiyanon diha sa Santa Fe. Good morning kaninyong tanan. Tanan sakop sa Libuna, good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa atong mga kaigsoon nga namati dinhi sa gitawag sa Cruising Libuna. Tanan namati diha sa Cruising Libuna, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyanon diha sa Cruising Libuna Fundamental Baptist Church. So, badyo alagad si Ginoo diha, madasigon malipayan nagig-uban kaninyo, Pastor Mata. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab diha sa gitawag siya og Agusan kanyon og sa Peps. Good morning kaninyong tanan. Kasi sunani si Bibi. Good morning, no? Og tanan nga nagapamati nga wala ko manganli, good morning kaninyong tanan. Og labi na gyud sa mga Kristiyanon diha sa Philips Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Higala ko may igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Good morning usab sa atong mga kaigsoon kay galaan na mati diha sa gitawag siya og Damilag. Tanan mati sa Damilag, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa Kristiyanon sa Damilag Fundamental Baptist Church, good morning. Uban siya alagad si Ginoo diha, Pastor Dudes og Ma'am Lani. Good morning diha tuod sa atong baliw sa officer diha sa Libuna, no? Pastor Robert Anthony Oculares. Good morning kaninyong tanan. Uban usab sa iyang kapikas kinabuhi ng sab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa mga Asenieros family, Tins family, Arunias family. Good morning kaninyong tanan. Ya sa Minsi, good morning og sa Damilag. Okay? So good morning usab sa taga Alay, tanan mat sa Alay, good morning kaninyong tanan. Good morning kang gitawag siya og Brad Jimmy Lumpon, Sister Luida Lumpon. O good morning usab kang Pastor Rudy Soyko. Uban ka Ma'am Ima Soyko, uban sa mga Kristiyanon nga gihandol. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning sa taga Mambatangan. Tanan mato sa Mambatangan, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyanon diha sa Mambatangan Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad siguro diha, Pastor Kukoy Lindaban, Pastor Maki Lindaban, Pastor Peter Lindaban Jr. Good morning, no? Good morning usab sa taga Balubal. Tanan mat sa Balubal, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyanon diha sa Balubal Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad siguro diha, Pastor Agsito ug Ma'am Agsito. Good morning usab sa taga gitawag siya og Lunukan, tanan mat sa Lunukan. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyanon diha sa Lunukan, Blessed Hope Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Manong Amadrio Dignos.
Uban siya kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan, no? Manong Amadio, good morning. Good morning usab kang kanhi Kapitan Romeo Dignos ug sa mga Dignos family. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning yun sa tanan ng mga Kristiyano diya sa Blessed of Fundamental Baptist Church. Uban siya alagad si Ginoo diya madasigon malipayan kig-uban kaninyo diya sa Lunukan. Pastor Binje Declaro, Ma'am Itse Declaro. O gingumsab sa ilang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning sab kang Pastor Ronnie Pinuhon o kang Pastor Babols. Uban silang kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga San Miguel. Tanan mat San Miguel. Good morning kaninyong tanan. Good morning nang Rimi Makamay, Sister Mapol Ukab, no? Uban siyang mga ginikanan. Good morning kaninyong tanan. Good morning kay Sister Joy Abanyo. Uban siyang mga kabataan. Good morning usab kang Brad Boy Galensuga. Uban usab kang Sister Minerva, yang kapikas kinabuhi. Og silang bungas pagminalay kang Ma'am hindi mo ko, no? Og iyahang kapikas kinabuhi si Brad Lloyd. Good morning kayo tanan dia Brad Lloyd, no? Good morning kayo tanan. Good morning usab sa mga gitawag siya og Pingols family. Ilani kagawad Pingol, good morning. Good morning usab sa mga Namoks family, lang kagawad Namok o kang Tatay Tino Namok ug nanay Saling Namok. Good morning sa Sister Marisa o kang Brad Undoy. Good morning kayo tanan diya, no? Good morning usab kang sa mga Ulays family. Good morning kaniyong tanan diya species to. Good morning usab ila ni Nanay Karing Igdigan. Good morning nay. Uban sa imong mga kabataan, Sister Joy. Uban usab kang Brad Julio, singap silang bungas pagminalay. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab kang Sister Grace. Uban kang Brad Jerry. Good morning Brad Jerry. Uban sab silang bungas pagminalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab kang Ma'am Gina. Uban kang Brad Archie. Ug ingumsab silang bungas pagminalay nga si EG ug si Alian, no? Good morning kaniyong tanan. Salamat sa Ginoo dalay kun. Good morning usab kang Sister May. Uban kang Brad Jerry ug kang Bunbon. Good morning usab kang gitawag siya og sa Juan. Uban kang Brad Juni. Uban usab sa ilang bungas pagminalay nga si Kobe. Good morning kaninyong tanan ni Gala Kumigson, no? Salamat sa Ginoo og dalay kun Ginoo. Good morning usab sa mga Harawlas family. Ilan ni Brad Billy Harawla, Sister Tata Harawla. Good morning. Good morning usab kang Brad Loloy Harawla. Uban kang Sister Tilsa Harawla. Uban sab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Good morning usab sa Diklom. Tanan naman sa Diklom. Good morning tanan. Labing na sa mga Kristiyano sa Diklom. Fundamental Baptist Church Yes Dayadim. Fundamental Baptist Church. Good morning kayong tanan. Uban sa alagad sa Ginoo diha. Madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Litanyo, Ma'am Miriam. Good morning kayong tanan. Sa mga Ricardo's family. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa mga Igamas family diha sa Diklom. Good morning. So salamat sa Ginoo og dalay kun Ginoo. Good morning usab sa taga gitawag siya og Santo Niño. Tanan mat Santo Niño. Good morning tanan. Labi sa mga Kristiyano diha sa Noah's Ark Fundamental Baptist Church diha sa Santo Niño. Uban sa lagad sa diha Pastor Tutu Raot, no? Salamat sa Ginoo God dalay kun Ginoo. Higala ko maigsoon. Sa di pa kita mo padayon sa pag-irog sa unahan, ato sa pag pamati sa mensahe sa awit, dayon sabay gyapon sa greetings ug mga pahibalo. Good morning sa atong mga kaigsoon na kailangan diya sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Yes, Manolo, tanan naman Manolo, good morning. Kanin yung tanan, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon, no? Good morning sa atong gitawag siya og mga kahigalaan o kaigsuonan nga namati sa gitawag siya Facebook. Good morning kini tanan, no? So congratulations dito sa mga nag-graduate sa atong seminary sa BS Bukidnon Fundamental Baptist Seminary, no? So tanan nga nag-graduate, congratulations, no? Salamat gid sa Ginoo ato pit sa 11 atong Martes. Salamat gid sa Ginoo ug dalay gid kini Ginoo. Hinaot nga ang tanan nga nag-graduate sa himaya sa Ginoo ug sa glory sa Ginoo magamit kita. Gala og maingso, no? Salamat sad sa mga teacher nga naghago para sa ma-equip ang mga
nag-eskwela sa pagkaalagad sa Ginoo. So salamat yun, no? O higala ko og maigsoon, padayon kita. Higala ko og maigsoon sa atong pag-rate sa listener na to sa Facebook o sa YouTube. Salamat gyud sa inyong pag-monitor o dalay gyud ang Ginoo o ang Ginoo gyud padayon magpanalangin kaninyo diyan, no? Sa Rapid Slam kadudong Rolando Ilik uban sa iyahang kapikas kinabuhi Cheche o yung sa siyang bungas puminalay nga si Sian o si gitawag siya og sa ngalan ani Sian o si Shay o kang Brad Ray Sobraden uban kang Sister Susan, good morning. Kang Brad Roy Lipranca Jr. o kang Susan o kang usab kang Lunglong ilang bungas pagminalay o kang usab kang Kim o kang Karen, no? Kring. So good morning usab tanan nga nagapamati na nagkuban malitok, no? Taga Isabela ila ni gitawag siya og Bingbing Inok sa dalaga pa. So good morning usab diya sa Manila tanan naman diya, good morning kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud kini. Good morning usab diya sa gitawag siya og Kuwait kang Sister Marisa. Salamat sa Ginoo ga dalay gyud ang Ginoo, no? So Ginoo gyud panel magpananayon kanimo Sister Marisa sa taliwala sa kagabion. Gabi mo dia alas 12. Kapit karong oras. Mamantala una. Salamat gyud sa Ginoo, no? Diya nga dapit. Pero dire, good morning dire kay alas 5 man kabin. So muna salamat sa Ginoo ga dalay gyud ang Ginoo. Karon igala ko migsoon. Di na ako may isa nga nagpaminaw sa YouTube. Nako, YouTube channel Pastor Limbag o sa FB page nga Pastor Limbag. Apan, salamat sa Ginoo kay na mo, no? O ang taga Cebu City nga nagapumati. Good morning. O dalay gyud ang Ginoo. Good morning usab sa atong mga kaigsoon naghigalaan nga nagapumati sa North Gospel Team. Higala ko og mga igsoon adto kita sa mga pahibalo nga diin karong Lunes ang taga North Gospel Team nga mga pastor gihangyo nga ang tanan nga maga-apil sa panagtigom diha pagahimoa sa Rose of Sharon, no? So ato lang sundon ang protocol sa government, social distancing, perting luaga diha. Nya gamay ra man ta nga mga pastor sa North Gospel Team. Dayon magpismas o madala sa tag-pisil. Igala ko maigso, ano? O kung natay alcohol, magdala tag alcohol. Kaya importante kaya na igala ko maigso, ano? Kaya mo ang protocol sa atong government tungod niya atong pandemic karon. O tron ko mga pastor sa North Gospel Team, aduna kay tay panagtigom karong Lunes. Pizza 17 alas 9 kita mag-abot o magsugod diha sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church sa Manulo, Portage, Bukidnon. Mao na igala ko migsoon, no? So take note, doon natin panagtigom mga pastor diha sa gitawag siya og Manulo, Portage sa Rose of Sharon karong yung Lunes alas 9. Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Og paibalo usab alang sa mga sakop sa North Gospel Team, bisan tuod nga wala ta makatigom sa pipila, padayon kita sa gitawag siya og higala ko migsoon, padayon kita sa sa ngalan ani suporta. Salamat gyud nga wala gyud moy undang sa pagsuporta, no, ang mga taga North Gospel Team. Gikan sa General Fund, Mission o radio program. Kay mitulin gyapon ang pulong sa Ginoo bisan ang bulawaton sa Ginoo bisan taliwala nining sitwasyon nato sa pandemic o walay nakapugong niini. Grasya sa Ginoo na. No muna nga ato sad nga mga limen pinagi sa atong presidente naghangyo gyud nga padayon kitag ayuda sa atong limen organization, no? Nga diin doon na kita'y buluaton nga ginatabangan
Busa palihog ang atong mga registration bisan wala kita pinagtigom gihangyo sa presidente nga padayon gyapon tag pangulikta diha sa tag 50. O ingon mo sab ang atong mga pledges nga taga Limin higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Ug karon higala ko igsoon, salamat gyud sa nagmonitor sa sayong kabuntagon, no? Ug dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kabuntagon. Higala og mga igsoon, good morning daytod kang Sister Vanessa Ulano. Alo piag, no? O kang sa mga mangkawan o nga nagmonitor karon. Og ingom sab og nagingon din ay good morning, no? Okay, so salamat sa Ginoo ug dalaygon gyud ang Ginoo. So muna dalaygon gyud ang Ginoo ug ang Ginoo magpadayon magpanalangin kanimo diha sa nagmonitor sa pulong sa Ginoo diha sa FB bisan man sa atong YouTube ug ingom sab sa atong radio natin. Good morning daytod kang Pastor Jason uban siya kapikas kinabuhi diha sa gitawag siya Glingion, no? O karon igala ko og maigsoon adto na ta sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of Romans chapter 8 verse igala ko maigsoon verse 37 ngadto sa 39. Ingon sa pulong sa Dios, dili hinuon diha niining tanang mga butanga, labaw pa kita sa mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay masaligon ako nga bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga malulunda o mga kadagkuan o mga butang karon o mga butang umalabot o mga gahom o giabugon o giladmon o bisan unsa diha sa tibuok kabuhatan, dili arang makahipumulag kanato sa gugma sa Dios nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Higala ko minsan. So karon padayon ta og basa dinhi sa Joshua chapter 1 verse higala ko minsan verse 1 ingon sa pulong sa Dios padulong sa 9. Human sa kamatayon ni Moses ang alagad sa Ginoo, ang Ginoo miingon kang Josue nga anak ni Nun og kaabag ni Moses. Si Moses nga akong alagad patay na. Busa karon tindog og tabok sa tubig o niining Jordan. Ikaw og kining katawhan ngadto sa yuta nga akong gisaad kanila. Ngadto sa katawhan sa Israel, ang tanang dapit nga tumban sa lapalapa sa inyong mga tiil ihatag nako kaninyo, sumala sa gisaad nako kang Moses. Gikan sa kamingawan o niining Lebanon, hangtod sa dakong suba sa Euphrates, sa tanang yuta nga sa mga Hitihanon, ngadto sa dakong dagat padulong sa kasagpan, mao ang inyong kayutaan. Walay tao nga barog pagbatok kanimo sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ingon nga ako naguban kang Moses, naguban usab kanimo, dili ko ikaw pakyason o biyaan. Pagmalig-on og magmaisugon kay ikaw maghimo nga kining katawhan makaangkon sa yuta nga akong gisaad sa ilang katigulangan nga akong ihatag kanila. Pagmalig-on lamang og magmaisugon gayod og pagmatngon sa pagbuhat sumala sa tanang balaod nga gisugo kanimo ni Moses nga akong alagad. Ayaw pagtipas gikan niini ngadto sa tuo o ngadto sa wala aron magmalampuson ikaw bisan asa ikaw mo
adto. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, mag-pray sa ta, higala ko og mga igsoon sa kanginan nga naga pamati karon. Dalay ko og labing gamhana ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kagayunan nga diin kami magkapamalandong na usab sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong o palihog yatag ang pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitagluna sa kanyukan sa matag usa namo kasing-kasing. Kami nang gapamati, palihog tagaysad kami kaalam para masabta na mas labing masan imong pulong ug among migabayan sa pagkinabuhi nga malipay ikaw sa among kinabuhi matag karon ug unya. Ug katong wala pay kasiguruhan Ginoo, palihog magapanglihok ikaw silang kasing-kasing aron pinagis imong pulong ilang madunggan maga tisok kini sa ilang kasing-kasing o mabatunan nila ang kasiguruhan. Ginoo nga ikaw nagmahal ug nagamping ka namo, ikaw pud ang naniguro niini. Ginoo kun daw galing adunay namati nga naganto sa balatian, ikaw magahikap sa gamhanan kamot sayad sa ilang lawas adunay balatian ug ayo ha palihog pinagis mong gahom ug pinagis mong tabang. Kun daw galing usab adunay anto sa mga problema, ikaw magatangtang ni Ginoo kay ikaw nagingon sa imong pulong, duol ka mong nabugatan kay papulayon ko kamo. Gitugyan og giampo og gihangyo og pasalamatan tanan diha lamang kanimi Ginoo, naglamas Kristo nga among luwas. Amen. Higala ko og mga igsoon sa kanginan nga namati karon. Ato pamalandungan karon sumala sa gibasa nato pag-una, ang mga katawan sa Ginoo gitawag siya og modern conqueror. Labaw pa sa mananaog. Ang mga kanakan sa Ginoo labaw pa sa mananaog. Ikaw igala kung migsoon nahimo na ba kang anak sa Dios? Tuhoy si Kristo Jesus. Dawata siya imong Dios ug maluluwas imong kinabuhi. Kay himuon kaniyang anak. Tuhoy siya sa kinasing-kasing. Tuhoy ang iyang gibuhat dito sa cross. Nga maogyod to ang makaluwas kanimo. Kay kitang mga katawan sa kalibutan nakasunod sa sala nga panulundon gikan kang Adan ug Ipa. So makatangtang nini maura gayon ang gitawag siya og pagtuo sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Ang dugo ra gyud ni Kristo Jesus mo'y makahinlo sa atong mga sala. Natay mabasa niya na. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 5, ang dugo sa panganay sa tanang nangamatay, dugo sa tanang hari sa mga hari sa yuta. No? Siya ang hari sa tanang hari. Dinis yuta. Og tiknot Ginoo usab nato sa tanan Ginoo. Kay daghan man Ginoo siya ang pinakalabaw. Umoy makatangtang sa atong mga sala. Ingon pas pulos Ginoo mo'y makahuga sa atong mga sala. Tuhui kini higalag migsoon. Sama sa kawatan nga dito sa cross. Nagingon siya nga Ginoo kun tuwa nakas para sa dumdumi ako. Iyang gipahayag ang iyang pagtuo dito sa Ginoo. Pero unsay gingon sa Ginoo, I assure you, you will be with me in paradise. Karon igala kung mingson kun dudon kay pagtuo, it's good nga imong isugid sa Ginoo. Ginoo gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas kanako. Salamat sa imong pulong. Kay dako kayong imong gugma nga ni kanako. Dawaton ko ikaw nga akong Dios ug manuluwas akong kinabuhi. In Jesus name, amen. Nga na kasimple, kay simple kayong giingon sa kawatan. Nga tungod kay nagtuo siya iyang gikumpisal ang iyang pagtuo dito sa Ginoo. Asa ni kumpisal? Dili sa tao sa Ginoo. Ug niingon siya, Ginoo, kunto nakas paraiso dumdumi ako. Wow, pagkanindot igala ko migson. Ningon din ang Ginoo, I assure you, you will be with me in paradise. Karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. Muna igala ko migson. Usat who is Kristo Jesus nga nagpakamatay dito sa cross para pagluwas sa imong mga sala, sa atong mga sala. O sa ingon niya na, usa na ka sa gitawag siya tao sa Dios. Kaya nga naman, gisiliwan ikaw sa Espiritu Santo, pagtimilan ikaw iya na sa Dios. Asa mabasa, Episo kapitulo 1, versikulo 13. Maumnosab sa pagdung ninyo sa matuod nga mensahe sa may balita, ang kabatuoran nga si Kristo may makaluwas sa diya nga mituo. Kamo, gisiliwan sa Espiritu Santo, pagtimilan kamo iya na sa Dios. Unsay ginadunggan, maayong balita, unsay may balita, ang Ginoo ba nagpakamatay alang kanato. Ang kamaturan, unsay kamaturan nga si Kristo may makaluwas kanato.
Sa diha kami tutag gisilyuhan kita sa Espiritu Santo pagtamilan nga kita iya na sa Dios ug mo nang ginganlan more than conqueror. Mao na igala kaming son, labaw patas mananaog pareha bitaw sa gitawag siyang champion. Si Pacquiao nga tong magamit nga champion. No? Si Pacquiao walo na ka gitawag siyang bakos ang iyang nakuha igala kaming son. Uni ang naitabo daghan mga challenger nga mo sungkit kaniya. So kita usab igala kung maigsoon, no? Duna sa mga challenger. Ingon nga labaw pas mananaog. Take note. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Salamat gayud sa Ginoo ka. Dalaygon gyud ang Ginoo niini nga buntagon. Igala ko og maigsoon, pag ko dong kay nagtawa sa tong live. So, ang nagkahitabo, igala ko og mga igsoon sa kahanginan, maayo gyud ang Ginoo tungod kay kita nga mga kanakan si Ginoo bisan na dunay gitawag siya challenger sama kang Joshua, ingon niya nga pagmalig-on lang og pagmaisugon og ayaw bulag kining basahon sa basahon. Diha sa imong baba hinuon pag-meditate adlaw ubi. Kay magmalampuson ikaw. Muna kita igala kuminson, labaw pata sa mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma ka nato, kay higala og maigsoon sa kahanginan nga naga pamati karon, maayog yun ang Ginoo tungod kay naanay kadaugan daan nga giandam sa Dios. Promise of successful. Higala ko maigsoon, no? Basta nga pabilin lang yun ta diha sa pagbarog, sa pamalandong sa pulong sa Dios. Kay mao ni atong gabayan. Kay ang pulong sa Dios ingon sa kanta, o ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Nagatudlo sa tanan nga magakahitabo, nga nagahatag sa langit nun nga kasayuran, ug nagpasidaan sa tanan nga katawhan. Mao kana higala ko og mga igsoon. Neo ang Biblia maoy giya nga balan, gitugagikan sa Dios alang sa iyang katawhan, aron sa paglakaw sa matarong nga dalan nga gilaraw na sa Dios nga Amahan. Mao nang pulong sa Dios nga dili dapat ibulag sa atong unahuna o kasing-kasing diha usab sa atong baba hinuon maga-meditate kita adlaw ug gabi ug ingon sa pulong sa Ginoo naa ang kalampusan. Magmalig-on ug magmaisugon kay daghan mga challenger. Higala ko migsoon. So, balik ta more than conqueror. No? Ang more than conqueror, higala kumigsoon, labaw pa na sa magtanaog. Kung hisgutan na to kang Pacquiao, labaw pa kang Pacquiao. Champion si Pacquiao. Pero higala kumigsoon, ingon nga champion, doon mga challenger. Nga maninguha pagpildi kang Pacquiao. O ang champion usab maning kamot usab nga si Pacquiao nga dili gid siya mapili iyang madibisan ang iyang titulo. Higala og mga igsoon. Sama usab kanato higala ko igsoon. Gisalan kita sa pulong sa Dios. Nga labaw patas manaog pinaagi kaya nga nagug kana bisga bunog yatmon. Dili ka bulag bisan ang banggar butang malabo dili ka bulag bisan mga dalang pound sa kalatan dili makabulag sa gugmas Ginoo. Munang labaw patas mananaog. Muna nga si Joshua ingon nga anak sa Dios, ingon nga tao sa Dios, ingon sa Ginoo, Joshua, namatay na si Moses nga akong alagad, tindog og tabok kamo dito sa Jordan. Kay giyahi sila
kining katawan sa Israel aron nga maangkon nila ang akong gisaad. Ang gisaad ni higala kumigsoon mao ang gitawag siya ga lugar sa milk and honey, promised land. Nga din dito wala na kagutom tungod kay naa ang gitawag siya ga gatas ug dugos nga gaagas. Higala ko og mga igsoon. Muna nga siniadto na sila daghan ang mga gitawag siyang challenger nga sa ilang paglakaw sa dalan. Sa pagpaniid nila ngadto sa lugar nga gisaad sa Ginoo, ang pipila ka na niid nag-ingon gayod nga dili kita maka adto dito kay naay mga higanti. Pildi kita niya na. Apan usa sa maniniid nga nag-ingon, ug labi na gid si Joshua nag-ingon, mapildi nato na. Siya ra gyud mapildi nato na. Apra ang kadaganan kasagara gyud kitay mapildi ana kay mga higanti. Ngadto sa gisaad sa Ginoo nga mao ang promised land. Higala og maigsoon ang kakitabo ni sulong gyud sila ngadto og tanawa napildi nila ang gitawag siya higanti. Mao kana higala ko og mga igsoon. Ingon pa sa pulong sa Ginoo nga magmaison kay ako ang maga hatag kanimo sa kalampusan sa imong mga dalan. Magmaligon lang ikaw og magmadasigon og ayaw tipas sa tulog sa tuog sa wala. Nga buti pa sa padayon gayod nga mobanti sa unahan ingon nga mga tao sa Dios. Og tuod man higala ko maigsoon ang mga higanteng problema nila nga mao ang giant nga mga itihitihanon ilag yung napunto sa gahom sa Ginoo. Siya gipanalanginan sa Ginoo. Sa kitay gala kumison labaw pata sa manaog pinaagi kaniyang higugma kanato. Gisaaran kita sa langit. Nga didto wala nay kagutom. Sama sa taga Israel nga gisaaran sa yuta sa saad, sa promised land. Nga didto nagkaagas ang milk and honey. Og sa ato karon ni application ni gala kumison ingon nga nagalakaw sa dalan. Ingon nga madaugon. Unang pamalandungan nato, ingon nga madaugon, the road. And the road, there are many challenges. Giant problem. Sama nila ni Joshua. Grabe yun ang ilang problema sa giant. So ang naitabo, igala ko, Megson, nga din sa diha nga ana kita problema adunay Dios nga mutabang nato. So we must travel on the route. Bisan daghan ang mga gitawag sa higala ko Megson o mga giant problem. Sama lang Joshua adunay mga higante nga ilang gaasdangon ug mausab kita aduna kita mga higante nga mga problema mapildi nato na sa grasya sa Ginoo. Usahay subok pamalandungon ni gala kumigson ingon nga naanata sa gitawag siya uga dalan sa kadaugan kay labaw pa kita sa mananaog ingon nga naglakaw sa dalan siguro na gyud ang kadaugan nga matud pa sa Ginoo pagmalig-on ug pagmaisugon ug ayaw ibulag ang basahon diha sa imong kinabuhi. Ayaw tipas sa wala, ayaw tipas sa to. Sa ingon ni ana, magmalampuson ikaw. Nanay saad sa gitawag sa success, the promise of success. So nga kita po igala kong maigsoon, usahay subo pamalandungon kung ano na mga problema nga daw datugan ka tungod sa pagkahigante nini. Giant problem. Ang kakitabo igala ko Megson.
Ang uban nga mga nahimong anak sa Dios gisibog na. Usahay diha ra magon magatutok sa mga problema. Abi migala kumigson. Muna nga itong ipamalandong nga itong miyagi nga there are producer, a panic producer. Una, problem about health. Problem about family. Problem about finances. Problem about others. Pero igala kumigson, gisultihan kita sa pulong sa Ginoo nga kita dapat sama kan Joshua nga tao sa Dios. Kaya kita usab tao sa Dios. Sa diya nga mituo tagi siliuhan kita sa Espiritu Santo pagtimilan nga kita iya na sa Dios. Og labaw pata sa mananaog. Og mao nga dili nato ibulag ang pulong sa Dios. Magmalig-on kita taliwala sa mga giant problem. Magmalig-on kita og magmaisugon sa pag sangka nini. Fight in a good fight. Kung na mga dautan, ang dautan pinaagis mayo. Kaya mo ka na ang kinabuhi sa mga anak sa Diyos. Sa mga katawan sa Diyos. Atong unang ngipon sa ngipon, mata sa mata. Apan karon, higugmaa ang imong kaaway. Ba? Uni ang tao nga nanak ang Kristo Jesus bag unang binuhat. Andaan pagkatao nga pangawala na ug ang bag-ong pagkatao mo'y nag-abot. Nga bisan kung adunay mga tao nga mutamay ug may bibiyay, gapahiyom lang gihapon. Dili pareha sa pahiyom sa iro nga igngisi, gapaak na. Pahiyom gyud nga tamis nga pahiyom. Ingon sa kanta nga ang Kristohanon mapahiyom-hiyumon. Ang Kristohanon mapahiyom-hiyumon, bisan agkasilag, dili siya gamugot. Ang Kristohanon mapahiyom-hiyumon. Maunay gala kumingson. Kaya ang pagka-Kristohanon, dili ni siya dula-dula. Real Christian, Christ within the heart. Og mahimo nimo na sa grasya sa Ginoo ang pagpayom bisan adunay gatamay og gibaybiyay kanimo. Kay naa si Kristo sa imong kasing-kasing. Igala kumigson. Nga maoy gatabang kanimo nga imo nang malampasan pinaagi siyang grasya. Busa maka-fight kita in a good fight. Og madala naton dautan pinagis mayo. Dili kaya karon ikaw karon bantay ka lang, di ba? No, dili ingon ana ang mga kanakan sa Ginoo. Munang gitawag siya Christian ground is not a playground but a battleground. Kang imong kaugalingon mauna imong batulon una. Kay usahay mo na giant problems ang kinabuhi nga di ka makasunod nga lubusan diha sa Ginoo. Igalang ison. Buntugan na ang giant problem nga maong gitawag siya pride of life. Ang garbo sa kinabuhi. So muna igala ko og mga igsoon, there are many challenger. Ingon nga madaugon kita, labaw pata sa mananaog. Sama lagi kang pakyaw nga paningkamot yun siya depensa, kay naay mga challenger nga buot mo lupig kaniya. Aron lang nga maangkon, ang itawag sa igala ko igsoon, ang kadaugan, aron nga mapildi niya ang champion. Ingon nga kita labaw pas mananaog dira may challenger. Giant problem. Ang katawan sa Ginoo igala kumingson niadtong unang panahon. Gisulong sa gitawag higante. Og tuod man tungod sa kakulba. Ikaw nga nanawag, di kita makatubag, no? Kung nakamonitor ka sa FB, tungod live kita. So, higala og maison sa kahanan nga namati karon. Dili gyud nato gitawag siya uga mabangbang ang gahom sa Dios. Niini nga panahon higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon nga ang Israel adunay giant problem nga mao si Goliath. Ug ang mga kasundalawan higala ko mga igsoon nagapanik sila.
ug wa gid sila makaasdang. Apal kining tao sa Dios nga bata pa kayo. Batanon pa nga si David. Kining giant problem sa Israel. Gusto siya nga mo makigsangka sa ngalan sa Ginoo. Og nananghid siya sa hari. Og tuod man kay nananghid siya sa hari, ingon ang hari, sudlubi siya og baluti. Nanabitang gitawag siya og depensa sa lawas. Taming og ingom sa espada. Ug di man makalakaw pagtarong si David. Ug bugat kay ang espada. Ug ang kay tabo igala kumingson ingon ni David. Dili lang ko mo gamit ani mahal nga hari. Kay di ko ka irog og ayo. So ang naitabo igala kumingson, giukas to unya dayon ingon niya ako nang nilakaw siya, niadto siya gitagaan sa permission sa hari. Og tuod man si David nagkuha lang og bato. Gibala siyang lambayog. Si David, sa di pa kita mo adto sa unahan, si David usa ka tawo nga nagbantay sa karnero. Og take note, ang mga karnero adunay mga leon nga mo pasipala niini nga mo watas-watas. Okay, si David usaman ka tawo nga maayo mo bantay sa karnero, ang iyang lambayog mo iyang gagamiton. Og magakaigo gayod ang gitawag siya uga igala kumingson ang mga leon og dili magkapadayon sa pagpanamastama sa iyang gibantayan nga mga karnero. Ug ang iyang lambayog mo iyang gigamit para pagsangka sa gitawag sa giant problem sa Israel nga mao si Goliath. Ug ang mga kasandulan ni igala kumingson na trini na. Unya kay trinihon magida una taranta gid sila. Apan mitunga si David og nag-ingon nga pildihon ko ikaw sa ngalan sa akong Ginoo. Katawa ang gitawag siya og gigante. Ikaw nga perting gamaya. Napatoy terminolohiya nga gisulti sa higante bato kang David. Ingon niya, pildihon ko ikaw sa ngalan sa akong Ginoo. Nidagan si David, abi kog palayo paduol maday sa higante. Uban sa pagbuhi sa balas ang lambayog og perting iguwa gayud sa agtang ang higante. Natumbang higante og midagan sa paduol og ginilanit siya sa espada og giputla niya gliog ang maong higante. Og gidala ang ulo sa atubangan sa hari nga napildi na ang giant problem sa Israel nga mao si Goliath. Usahay higala ko og mga igsoon, adunay mga daghan og mga dagko nga mga problema, giant problem nga mo challenge kanato ingon nga labaw pata sa mananaog nga tinguhan ini pildihon kita. Pero ingon sa pulos Ginoo magmaisugon. Magmaisugon kamo. Magmaisugon ka Joshua. Ayaw ti pa sa wala, ti pa sa tuo. O ayaw ibulag ang pulong si Ginoo. Busa si David, bisan diha sa pagig-away, ingon niya, pildihon ko ikaw sa ngalan sa akong Ginoo. Nga naman, diha sa Ginoo igala kumigson, ingon sa Mateo, mga imposible na gito nga may tabo. Mateo Kapitulo 19, versikulo 26, atong atuon igala kumigson. Muna nga si David, nagsalig gayod sa Ginoo. Atong atuon higala ko migsona. Mateo Kapitulo 19 versikulo higala ko migson versikulo 26. Ingon sa pulong sa Dios, higala ko og mga igsoon. Si Jesus mitanaw kanila og mingon, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Busa sa nagig-away si David, igala ko og mga igsoon sa higante, gigamit gyud niya ang Ginoo. Nya pildihon ko ikaw sa ngalan sa akong Ginoo. Tiknot ang Ginoo ni David ug ang Ginoo nato ug ang Ginoo ni
Jacob ug ang Ginoo ni Abraham mao ang atong Dios nga naa sa langit. Ug mo ning mutabang kanato. Busa salig kita kun aduna kita mga gitawag sa giant problem. Saligan gid nato ang Ginoo. Kaya nga naman, diha sa Ginoo walay butang, dili mahimo sa tao, dili na mahimo. Apan sa Dios mahimo niya. O ingon sa Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. Luke 1:37. Kay diha sa Ginoo walay butang nga dili mahimo. Busa si David nakaibalo niini og busa bisan ang higante nga problema sa Israel. Sa iyang kagamay, milanit sa iyang lambayog ug mingon, pildihon ko ikaw sa ngalan sa akong Ginoo dungan sa pagbuhi sa bato. Og tuod man natumba ang giant problem sa Israel. Sa gamay lang gyud nga tao. Tungod sa Ginoo. Higala kuminson, kita nahimo kitang labaw pas mananaog pinaagis gracias Ginoo. Nga labaw pa kamo sa mananaog pinaagi kaniya nga naigugma kanato. Og sa ato lagi pagkamananaog adunay mga dagan challenger busa ingon sa pulos Ginoo, walay makabulag bisan nagiladmon, bisan nagiabugon, bisan mga dutang panon sa kalagitan walay makabulag kaninyo. Gikan sa gugma sa Dios nga naa kang Kristo Jesus. Sumudan kangkero kita apa na alay gitawag siya challenger sa dalan nga atong pag-agian, the road we must travel on. There are many giant problem. Og ato nang buntugon sa gracias Ginoo. Higala og mga igsoon sama kang David. Higala og mga igsoon giluwas kita sa Ginoo pinaagi siyang grasya. Og pinaagi sab siyang grasya kung kita padayon nga magmaisugon magbalig-on sa pagbarog sa kamatuoran. Gisaad sa Dios ang kalampusan. Pagkanindot bigid igala kumingson, no? So salamat gayud sa Ginoo gadalaygon gid ang Ginoo. Atong nakita nga diin si David gibuntog niya ang giant problem sa Israel. Ug way nat dili sad nato mahimo ang giant problem nga mabuntog nato pinaagi sa gahom sa Dios. Higala kumingson sa grasya sa Dios ato kining mabuntog. Busa barug lang kita nga maligon ug ayog tipas kung doon na kay problema ayog tipas sa wala ayog tipas do. Looking into Jesus, the author and the finisher of our faith. Kay naa ang kalampusan gisaad daan sa Dios, labaw patas mananaog. Ug sa atong pagkinabuhi sa road natong pagagian, the road. Higala kumingson, we must travel on and fight in a good fight sa mga giant problem higala kumingson. Nga usahay ang atong gitawag siya og panlawas. Muna usahay giant problem nato. Usahay ang atong pamilya. Usahay ang atong finances. Usahay ang uban nga mga tao, others. Kaya nga naman mo tamay ug mo biyay ka to. Pasangin lang dahil nga balhin tag relihiyon. Wala mingon nga nganong nagkristohanon ka. Siguro kung natong miyagi, kung nakita ni mo na nga grupo nga nagkahitak sa kasalanan, ayaw diha. Tipon sa mga tao nga nagkinabuhi, nga malipay ang Dios sa iyang kinabuhi. Nga bisan sa pagpanulti, malipay ang Dios. Dili kay pareha tong usa ka higala kumingson pareha atong usa ka insik nag-ingon. Ngano man ni ako asawa. Kung tuwa simbahan buutan kayo. Bisan unsaon sikdo di gyud masuko. Pero igabot sa ako balay, ako mga helper bulit balikas. Ingon dayon sa iyang gitawag siya uga bana nga iyara sang gisulpad ingon akin ni ako asawa iya batasan iya kwinta sa iya dughan unya kon ika siya mo agto na simbahan iya sabong iya batasan kuha niya iyang batasan iya kwintas sabong niya baba simbahan
Busa, bisan o unsaon sikdo dito sulod sa simbahan di gyud suko. Unya igbalik niya, gawas na siya simbahan, balik ko na pud niya, kwintas iya dautan batasan. Busa, abot niya balay, bulit balika sa ako, mga helper. Abin may galag mingson, ang tinuod nga iya sa Ginoo. Mga tao nga dili gapuhi og istorya nga makasakit sa iyang isig ka tao. Tinimplahan og asin. Higala ko mingson. Dili kay gikan simbahan, bisan gitawag siya og asinina ra. Nga gwapo kayo mingon, yawa ka gwapo kayo mo sinina. Unya mingon nga naa sa Dios. Ug naa sa Dios nganong giyawa man ang iyang gisgutan. Usay masuko pa nga balikason sa iyang anak, alang-alang iyang anak kay igbadlong niya, ikaw giyawa ka sa ikaw pabadlong. Di ang batasan ni balos pod, ikaw giyawa ka papahaka. Mo man na iyang nakita sa iyang amahan. Subo sa igala og mga igsoon. Ingon nga gibag-o sa Dios, kalimtan nato ng pagpamalikas. Dili na to ibulag ang pulong sa Ginoo. Ayaw ti pa sa wala og ti pa sa tuo. Kung doon nagay problema, ayaw pagpamalikas ang uban nagapamalikas. Pag kinabuhi nga malipay ang Dios sa imong kinabuhi. Ingon sa pulong sa Ginoo sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31, mukaon kami nom bisan unsay imong buhaton nimo nga malipay ang Dios. Mauna ang mga tinuod nga Kristohanon, Christ within the heart. And there is joy in the heart of a Christian. Why? Because 100% going to heaven. Dito katibon sa mga tao na kasiguro langit pa ingon. Ayaw diya sa way siguro. Higala kong mingson. Kaya pulong sa Ginoo, higala kong mingson, naigo sa ato. Sa diya nga mituo ka sa gugmas noon ang pulong sa Ginoo. Uyatagan ko sila kinabuhing walay katapusan. Kaya ang makaangkon sa gugmas Ginoo, o makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, kadto mituos gugmas Ginoo. Dito ka ba ninigala kumison? Di ka nabuhian sa Dios. Kaya sa diya nga mituo ka sa gugmas Ginoo, ingon sa pulong sa Ginoo sa John 3:16, kay gigug gayod sa Dios pag-ayo ang kalibutan, mo nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang muto, take note, dili malaglag, but pasabot, dili matos imperno, sa tupaluwas. Kung dili, makaangkon hinoon sa kinabuhing walay katapusan. O kang nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, ilista sa libros kinabuhi, nga nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ang wala makaangkon, ingon sa pulos Ginoo, isalibay, sa linaw nga kalayo, nga mo gitawag ikaduhang kamatayon. Asa mabasa? Pinadayag, kapitulo 20, versikulo 14 o 15. Ingon ang pulong sa Ginoo, kang bisan kinsa nga ngalan, kan sa ngalan wala na lista sa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, siya itambog sa linaw ang kalayo nga mo gitawag ikaduhang kamatayon. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 14-15. Pero ang tao nga na kaangkon sa kinabuhing walay katapusan kay mituo. Ingon pulos Ginoo, ang mutuo dili malaglag, hinuon makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, si Jesus Christ ang naghatag. Asa mabasa? Sa paghatag ni Jesus Christ na diguro pagid siya, ug double assurance pa ang pagpaniguro. Asa mabasa na? Mabasa na to ug makita kay nalatid ka na og napatig sa balahan kasulatan. Juan kapitulo 10 bersikulo 28 ug 29. Juan kapitulo 10 bersikulo 8 bersikulo 28 ug 29. Ingon sa pulong sa Dios, sigala ko migson, ug yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan. Kinsa may yatagan? Kadtong mituo kay ang mituo dili malaglag unya makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Nituo ka bas kamatayon ni Kristo Jesus dito sa krus, gituhuan pa nimo na kasing-kasing. Ngabot pasabot siya lang makalawas og kuan hilain. Wala labot ay mong buhat. Kay kung ang buhat pa ay makalawas, di na mo ni Jesus Christ. Hinuod ang mga taong nakaangkon sa kalawasan, nagbuhat og maayo, kay resulta ka na ingon nga luwas. Balik ta. Ug yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan. Si Jesus Christ nagingon ini.
Juan 10:28. Og sila dili nagayud malaglag. Take note, dili nagayud malaglag. Unsa ni mga tao nga tinuod nga nagtuo. Og ang tinuod nga nagtuo mo nang mubuhat gyud. Kay kung nituo nga di magpatuo, kuyaw kay kana nga pagtuo iyan ani Satanas. Higala ko mingsoon. Gitawag na siya demonic faith. Tanawa kay Satanas kurog pas pagtuo pero unsay trabaho sige lang pabadlong. Kung ikaw ni angkon nga Kristohanon, sige lang ka pabadlong. Kanang imong pagtuo daw siya nat kumpiyansa kay pareha kang Satanas na. Og ingon ang pulong Ginoo balik ta. Og yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan. Og sila dili nagayud malaglag. Og wala nay makaagaw kanila gikan sa akong kamo. Gikuptan pag-ayos Ginoo ang Ginoo na ni Guro. Dili kita. Sabay tinuy bidayon. Og yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan og sila dili nagayud malaglag og wala nay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Dias 28. Sabay tinuy ang akong amahan nga naghatag kanila nga reka nako labing gamhanan sa tanan ug labing dako sa tanan. Nagakuputusan siya sa iyang gamhanang mga kamot. Double assurance sigala ko ang mga igsoon. Sa tao nga tinuod nga Kristohanon, Christ within the heart. Og mo nang dunay kalipay sa tinuod nga Kristohanon, there is joy in the heart of a Christian. Why? Because 100% going to heaven. Og dapat kini nga mga klaseng mga tao labaw panis manalawog ingon sa pulong Ginoo magkinabuhi nga malipay ang Dios sa iyang kinabuhi kay duna na siguro nga kadaugan. Og there are many challenges sa paglakaw nato. Sa road nga itong paggalaktan, sa dalan nga itong paggalaktan. The road, muna nga itong unang atong pamalangdungan nga unang the road, napata diha, tulo ni ka dayon. O ang naitabo igala kumigsoon. The road, there are many challenges we must be travel on. There are many problem, there are many giant problem, nga maoy, mo challenge ka nato. Apan ingon sa pulos Ginoo pag may isugon, barog nga maligon og ayaw ibulag ang pulong sa Ginoo diha sa imong baba. Hinunoa mamalandong ka sa adlaw ug gabi. Kaysa ingon yana ikaw madaogon sa tibuok nimong kinabuhi og walay makabatok kanimo. Wow, pagkanindot gyud igalag migson. Labaw patas mananaog ingon ana igalag migson. Og take note ang mananaog ano naging mga challenger nga mo challenge ka nato. Higala ko migsoon, gamay na lang ang oras. Sunod lang ang ara to sunod hisgutan. Busa adto ta sa pagpamati sa gitawag siya og mensahe sa awit ahet ta magpadayon. Aron di ta makalapas. Og mao na igala ko migsoon, no? Padayon ta sa pagsunod sa programa Ang Pulong sa Dios. Kaya gituyo kini pagmugnaron tanang tao masayod sa kamatuoran ng Dios nagmahal kanato. Og tungod sa pagmahal sa Ginoo, nahimutang madaugon kita nga mituo. Pero sa dalan nga atong pagalaktan, adunay mga challenges. The road, pero we must be travel on. Nga maisugon og barok nga malikon og ang pulong sa Ginoo dili ibulan. Diha sa atong baba sa unahuna natong kasing-kasing sa ingon niya padayon ang kalampusan sa atong kinabuhi higala ko mga igsoon. Kaya labaw patas mananaog ug salamat sa Dios ug dalaygon kitang Ginoo sa atong pamalandungan more than conquer. So atong unang pamalandungan the road we must travel on. There are many giant problems pero mapuntog nato na sa gahom sa Dios. Sama kang David ngayong gipuntog sa ngalan sa Ginoo ang ilang giant problem sa Israel. Salamat sa Ginoo. O sigutan na to ang sunod ana igala ko migsoon kaya napay duha ka araw. Salamat sa Dios ug dalaygon gyud Ginoo ang Ginoo gyud magpanalangin atangan nato, no? Good morning dayton sa atong naminaw karon si Sister Chichi Salaet. O ipatod po niya ang pagbabate nga mayong buntag sa tanan nga mga pamilya sa Salaet diya sa gitawag siya og Dalirik. Ihatod nga greetings ni Sister Chichi Salaet nga ang mga Salaet's family. Good morning. Good morning Sister Chichi ug salamat sa Ginoo uban sa imong pamilya
Ug salamat din sa Ginoo nga Ginoo magpanalangin kaninyo diha. Someday magkita-kita rat ano? Mag-uban sa pagdaay ug pag-imayan sa Ginoo. Uban sa imong kapigas kinabuhi ug imong sa inyong bungas pagminalay, no? Dalay gyud gid ang Ginoo niya. Higala ko megson mag-pray ta. Dalay ko ng kapigkamhanan ng mga Dios. Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kahigayunan nga diin kami nakapamalandong sa imong pulong. Ginoo, salamat sa imong paggamit sa imong ubos nga ulipon. Gamita pa sa Ginoo alang sa imong kamiyag kadungganan. Ug tanan nga nagapamati panalangin ni Ginoo. Ginoo giampo o gihangyop salamatan lamang sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala ko megson kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gitoy og pagmugna aron tanan masayod sa kamaturan nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios pagapanalangin kanatong tanan. Gigalak megson padayon sa talep may balog karong ugma alas 9 adunay panagtigaw mga pastor sa North Gospel Team diha sa Rose of Sharon Manolo. Dala kita pismas, facial and alcohol. Sundo na to ang protocol sa government. Ug mo kana higala ko migson alang sa mga pastor sa North Gospel Team. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Jesus, we enthrone you. We proclaim you our King. Standing here